kinsa pa man ang inyong bisitahon sa sementeryo nga matod pa sa inyong simbahan. Ang mga nangamatay nga tawong buutan miadto na sa langit. Og ang mga nangamatay nga tawong dautan miadto na sa impyerno. Ang uban tuwa sa purgatorio naghulat kung unsay hatol ni San Pedro nga naay ugis nga manok. Kung maunay inyong pagtulunan, nganong moadto pa man mo sementeryo nga tuwa na magkaslangit, tuwa na sa impyerno, tuwa na sa purgatorio ang mga nangamatay nga mga tao? Sa pagtuo sa mga Katoliko o Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana na ay upat ka mga butang nga mahitabo o katapusang mahitabo sa usa ka tawo nga naglungtad ni ining moong kinabuhi. Number 1, ang tao mamatay. Number 2, ang tao hukman. Gitawag sa general and particular judgment. Pagkahuman na ay gitawag og langit, na apoy gitawag og impyerno. So kining nga video ato ang tagaan og reaction karon, wala siya nakasabot o wala siya nakabaw kung unsa ang pagtulon sa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana after sa kamatayan or sa dihang mahiagom ang kamatayon sa usa ka tawo. Para ma-educate nato ning atong mga amigo nga mga sulpot nga membro sa sulpot nga gipangtukod lang pud og mga tagak nga mga liki og panabot. So una, ang tao mamatay. Musugot o masugot sa dili. Ngano man kay ang konsekwensya sala maunang gitawag og kamatayon. Og ang pagsabot sa simbahang Katolika concerning kamatayon dili ang cessation of existence. Dili ang pagkawala aning kinabuhia, kung dili or pagkawala sa iyang pagkamao, sa iyang eksistensya. Kung dili ang tunlo sa Iglesia Katolika Apostolika Romana, ang kamatayon mao lamang ang panagbulag sa lawas ug sa kalag. Og ang matagbahin sa tao, ang lawas ug ang kalag, naa siya kapaingnan ang kining lawas ilubong, pagkahuman kining kalag mouli ngadto sa Dios og mahiagom siya ni anang maong paghukom. Sa paghukom simbahang Katolika, ang pag-ila simbahang Katolika concerning sa paghukom na ay hukom tinagsa na apoy hukom general. Katong hukom tinagsa, Hebrews chapter 9 verse 27, mahitabo after death. Kanang gitawag og hukom general kanang ikaduhang pagbalik ni Ginoong Jesucristo. Unya karon kay wala pa namubalik sa Ginoong Jesucristo, mo nang ang matag tao nga mahiagom sa kamatayon karong panahon na mahiagom siya anang hukom tinagsa or hukom partikular. So ang Dios, ang Kristo, mohukom sa tao subay sa iyang nahimo samtang siya buhi pa. 2 Corinthians chapter 5 verse 10 and also Revelation chapter 20 verse 12. Then pagkahuman ang tao after siya mahukman, kadtong gitawag og kalag after mahukman, na siya kapaingnan, diha dayon, pwede siyang maimpyerno, pwede siyang gitawag og malangit, pwede po siyang gitawag og purgatorio. Sir, di ba upat naman tayo mong ingon, kamatayon, hukom, langit ug impyerno, asa man nahimutang ang tawag ini nga purgatorio din na actually ang purgatory nahulog siya nga extension sa impyerno. Kung baga, pero ang kalainan lang nila sa purgatory ug sa impyerno, kay impyerno eternal ang damnation nga naa didto. Pero sa purgatory temporal punishment. So part gihapon siya sa gitawag og impyerno or sa laing term pa extension kung baga ang kung sa pangkalainan lang kinasya sa laan. O dili ka forever nga mahimutang sa impyerno. Pag naka sa purgatorio, mahiagom ka sa temporaryong silot. So ang matag kalag after sa judgment na again na after sa judgment, mahiagom anang tulo ka lugar sa karon nga panahon. Manang butbut tong giingon aning atong amigo, kung kinsa may naghimo aning voice over ani niya, butbut nang giingon nga ang nasa purgatorio naghulat pa sa hukom ni San Pedro nga nagbitbit ko og ugos nga manok paggayabaga. Nagkayon sa nag-ilahan kung galingong teaching, gipahid nila sa mga Katoliko. No sir, no ma. And si San Pedro manggod, why bit-bit nga ugis nga manok. Pero ano naman na may ribulto niya nga na ay ugis nga manok. Nga naman, kay paghatag ka nagtimailhan or timaan na kanang ribulto ka San Pedro na tungod kay ang timaan ni San Pedro kadtong manok tungod sa iyang pagdinay, paglimod kang Kristo sa makatulo. Anak ba? Oh. dili kay bit-bit si San Pedro sa Ginoo ko hilig mo pelikula ning mga tawhana. Hilig og pelikula ba? Instead of magbasa og facts, magbasa og tawag ining comics. So karon, ang main question nganong mo bisita pumantas minteryo nga
ang kalag sa tawag ining tao or ang tao daw kuno naadto na daw sa langit, sa purgatorio ug sa tawag ining sa impyerno. Anong bisita man ta? Kay naapay parte. Naapay gitawag og bahin sa tao nga naa ni anang maong lugara. Og kanang bahin na sa tao nga naa ni anang maong lugar nga mao ang iyang lawas, sumala pa ni San Pablo, nahimo ng templo sa Dios o templo sa Espiritu Santo kaniadto. 1 Corinto Kapitulo 3, di ba? Ang atong lawas mo man ang templo sa Espiritu Santo. Mo nang ato ang bisitahon, ngano man kay importante pa kanaalang nato. Taberagod na nga kung mamatay ang tao, after ang tao mubuwag ang iyang kalag diha sa iyang lawas, atong atimanon ang lawas. Ngano man kay importante na sa atong ang lawasa. Sa mga Katoliko, importante ng lawas. Mo nang kinahanglan iplastar og tarong, ilubong og tarong, unya after sa paglubong bisitahon. Ngano man kay kanang maong lawas sa gilubong ni anang maong lugar na apay koneksyon sa kalag nga gihukman. Mo nang bisita mi. Ay na po may parte diha sa tao. Nga mo unang tawag anang iyang lawas no tanawa sa dihang si Lazaro namatay, ang Kristo ni bisita dito sa tawag lubnganan ni Lazaro. Alam kamalugod si Kristo nga lawas lang nga naa dito, pero tungod kay Dios man siya gibanhaw niya, gipabalik niya tong tawag ining kalag sa lawas ni Lazaro mo nang nabuhi pag-usab. Kaya ang Dios may makahimo ana tawag ining mabanhaw, o di ba? Banhawon ka or kanang buhion kag balik, rather. So ingon ana mga sir ug mga ma'am. So ang point nga nung nibisita ta tungod kay naa pa diha ang lawas or kabahin sa tao o kabahin sa minahal sa atong kinabuhi. Mo nang mobisita ta. Ang gini mga amigo nato nga mga sulpot, di na sila mobisita ang ilang mga kanang mga minahal sa kinabuhi nga namatay nagipang lubong na sa tanaw ninyo na mga ero o maglubong tawag ining wala na, di na ihandom, di na bisitahon ang iyang lawas. Mabito ang Katoliko, mga sir ug mga ma'am, ang kanang lubnganan ginabindisyon na. Nakita ang mga Katoliko basta moaging minteryo mag sign of the cross ta. Gawas sa simbahan, di ba? Moagi ta og simbahan manguros ta. Oh, moagi po tag minteryo manguros pud ta. Ngano man kay kanang lugar balaan ng lugar. Ngano man kay kanang lugar lubnganan na sa mga lawas sa tao na kung diin kanang lawasa templo na kaniadto si Espiritu Santo according to St. Paul. So wala mga sir og tawag ini nga mga ma'am, wala magkatawa ko ining ato ang mga higala kay mag-create og ilang teaching pagkaman ipahid nila sa simbahan Katolika or ipahid nila sa pagtong Katoliko. No sir, no. So ang atong basis biblical at the same time traditional. Kay dili pwede magbuwag ang Biblia ug ang tradition. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologist TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologist International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologist TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid natin mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung ipadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.